Mas daghang medalya sa nagkadiyang sports event ang nabitbit karon sa mga atleta sa Sivira at 2025 nga mo'y representar sa Central Visayas alang sa palarong pambansa. Ang report ni Femari Dumabo. Athletic Aspiration Meet. 5 ka gold medal, 4 ka silver ug 12 ka bronze medals ang nasakmit sa mga atleta sa Talisay City Deep Division atol sa kagahapon lang nga nahuman nga Sivira 2025. Nanghawod sila karon dili lang sa boxing, apan lakip na sa chess, taekwondo ug billiards. Kini si Charmin Parba, gold medalist sa billiards 9-ball, secondary level. Siya usab ang silver medalist sa billiards 8-ball secondary level. Nakakuha pa og silver medal sa mga sports events sa swimming ug duha pa sa boxing. Samtang mga bronze medalist ang basketball team sa Talisay City Elementary Boys. Tulo ka mga taekwondo secondary girls sa nakakuha og bronze medals. Duha sa table tennis ug usa sa arnis combat. Mato ni Dr. Arden Munisit, ang superintendent sa Talisay City Schools Deep Division, nga dakong natabang ang suporta sa mga ginikanan, sa tunghaan ug sa lokal nga kagamhanan. Sa atong sports development plan, ang among giplano nga kinahanglan mo excel jud ta dili lang kay sa boxing, atong gipaninguha nga mo excel ta sa tanan gyud nga mga events. So karon nasugdan na nato nga naa tayo ni excel sa billiards, naanay sa chess, nanay sa taekwondo girls nato. Nalipay lang ko sa mga bata ang all we can do as a city government is support them. All we can do is give them the right amount of food para busog sila dito. Give them the right equipment, give them the right moral to fight for the city of Talisay. Then kung unsay mahitabo, 5 ba ka gold, 0 ba ka gold, 1 ka gold, happy naman mi tungod sa mga bata nato. Kay karong adlaw mga botang mga athletes, mga coach ug mga supporting staffs nga sagad pagtutudlo, gipaybaw ni Munisit nga pipila sa mga klase sa Talisay City ang mag-modular mode of learning ugma. Samtang magpadayon usabang uban nga face-to-face nga klase. Samtang padayong mutabang ang Talisay City DepEd ug LGU sa mga atleta nga mo representar sa Central Visayas karong Mayo sa palarong pambansa ngadto na sa Lawag, Ilocos Norte. Samtang atol sa 80 ka tuig nga taka sa Talisay City commemoration, himuon ang pag-ila sa mga atleta. Karon nga month nga ato ang sa oval plus napadyo tay swimming pool, hopefully by next year mas mapadaghan pa yun ang mga events nga atong madagan. Ang ato is year round ang atong trainings. Sa ato pong sports development plan, dili lang kay mo concentrate ta og usa lang ka event. Chess, taekwondo, man ang boxing na usual na I think it was 3 gold medals last karon usara. Pero proud yun kami sa tanang mga bata. March 26 in open sa oval, we will recognize our Sivira athletes also para matagan sila og avenue na mailailas mga tao. Obani Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.